26 anyos sa babaeng milayat sa Marcelo Fernan Bridge ang na-rescue sa mga personnel sa Regional Maritime Unit-7 alas 3:25 kagahapon sa hapon. Na-monitor sa CCTV operator sa Marcelo Fernan Bridge ang usa ka babae nga padung mulayat sa Taytayan. Dali nilang gialerto ang PNP Regional Maritime Unit hinungdan nga na-rescue ang mga babae ug nadala sa tambalanan. Sa imbestigasyon sa Maritime Police nga grabeng kasub-anan ang iyang gibati dihang nagkabuwag sila siyang live-in partner nga may usa ka buwan silang anak. Wa nay mga ginikanan ang mga babae ug ang iyang igsuon lang ang nag-atiman kaniya karon sa tambalanan. Samtang ga-apply siya kahapon, kuan kanang wapod kuno siya kaon pa na to mo tong ang iyang problema katong pagbuwag sa iyang sa iyang kinauban. Nasagol-sagol na daw mo tong wala na daw siya kanaw nagtarong mo tong nambak siya sa tulay. Sa lokal nga gamahanan sa Lapu-Lapu City kadtong adunay mga miyembro sa pamilya nga naghambin og depresyon, anxiety ug sa pagki-coordinate sa CSWD Lapu-Lapu City kay matagbuhan adunay libreng mental health clinic nga ipahigayon diha sa Mactan Shrine.